Usa ka 85 anyos nga lolo ang patay dihang malakip og kasunog sa iyang girentahang boarding house unit sa Kalinan, Davao City. Matud pa, kuhaon unta sa lolo ang iyang alkansya sulod sa kwarto ato sa sunog. Ani ang report ni Argil, relator. Miulbo ang dakong kalayo dinhi sa Kalye Apiki, Kalinan, Davao City ato sa sunog alas 10:30 Martes sa gabi. Nasayrang gilamoy sa kalayo ang mga boarding house units nagipanag-iyahan sa usa ka Brian Dalugdog. Apan usa ka lolo matud pa ang wala makagawas gikan sa iyang kwarto. Nakabalo man ang mga silingan o katong mga batan-on, so gitry nila og rescue unta. Pero kaso resist, nagunita na nila pero nilugnot yun si tatay nibalik sa sulod sa iyang kwarto. Kay matud pa kuhaon daw ang katong iyang alkansiya. Dihang gideklarang fire out, dinhi na nakita ang patay lawas sa 85 anyos nga si Hamabad Abeliana. Matud pa sa ato ang mga witnesses nga nag-start dito sa sa ceiling portion kung asa pod dito nakabutang ang katong ceiling fan. Ana sa kapinton kulang 50,000 pesos ang danyo sa maong sunog nga gikaug daw sa 13 ka boarding house ug usa ka balay. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil, relator para sa At Home with GMA Regional TV.